Anton. Salamat sa aning gi-prepare sa grasya. Gina sa muang pagkaon naot nga taga amig kabaskog. Abtik sa among kalawasan, amahan ng langit noon. Bangin mi Ginoo sa pangalan sa mga sana Anton. Kain na. Ge ka. Kaon na guys. Wala diri ang duha. Yo. Minaw sa ko. Mais. Labi, gilit labi. Lauoy. Oh, guys, nga kaon na. Sinsa lang itong duha kay wala akong talong. May okra. May talong, may laoy. Among kaano mais. Ibulan. Kaon guys. Gulay. Gulay na. Ay. Ah. Biyag. Ah. No, isda sinog ba kung kita ni. Kaon mo. Ah. Ya. Kumbre. Ah. Yo, jendo. Isda. Sarap. Anghang. Kaon guys. With maanghang na sausawan. Lauoy. Gulay. Tapos mais na kanon. Okra. Mais. Apa pepino? Đây. Namias mais kanon oy. Tuyo. Guys, kaon ta. Kami namin na aron. Mga tayo nyo. Da. Talong. Gulay. Bau dah. Paramis gulay. Ambil dari bukid oy, presko kay mga gulay. No. Pino. No. Okra. Hindi kay ipares ang gulay sa kuan ba? Kabaw hilop. Mais kanon. Sarap-sarap ang gulay. Kamu kaon mo gulay. Sa likod mo.